Pito ka mga COVID-19 temporary treatment and monitoring facilities nga proyekto sa DPWH na turnover na ngadto sa mga local government units. DPWH 7 Assistant Regional Director mipasabot sa pagkalangan sa maong mga proyekto. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, human sa kapin tulo ka buwan, hingpit nang na-turnover ang pito ka mga COVID-19 isolation facility sa Metro Cebu nga mo kantidad sa 294 million pesos. Pasado alas 9 ganihang buntag, gipahigayon ang blessing o formal turnover sa isolation facility sa Mactan Cebu International Airport. Gilangkuban kini sa duha ka mga units nga dorm type alang sa mga medical personnel nga hitsa sa mga gamit ug may 32 ka mga beds. Mukantidad kini sa 28 million pesos. Samtang laing duha usab ka units nga may 32 bed capacity usab ang magsilbing isolation facility alang sa mga COVID patients sa Mactan Cebu International Airport. Mukantidad kini sa 26 milyones pesos. Proyekto kini sa DPWH o gitugyan ngadto sa Mactan Cebu International Airport Authority. Dungang gipahigayon ang blessing og turnover sa prefab medical facility sa Dakbayan nga nahimutang atbang lang sa Hoops Dome. Susama kini kadako sa facility sa airport nga may 32 usab ka mga COVID beds alang sa mga pasyente ug laing 32 usab sa mga medical staff. Ang situation din dili gyud siya pareho sa hospital nga dunay come and go and mo bisita. Wala tay bisita sa ato mga pasyente ug mabutang diri. Ang ato yung nurses ug doctors are allowed to handle the cases. Gipasabot ni DPWH 7 Assistant Regional Director Mario Montejo nga nalangan ang pagtrabaho tungod kay ang mga prefab nga materyales ato aman sa kauluhan nga apektado sa ECQ. Gipasabot ni Montejo nga dili mahulagway nga awahin na ang pagpabarog sa naasoy medical facility ning padayong pag-us-us sa mga COVID cases dili lang sa Lapu-Lapu apan lakip na sa tibuok Sugbo. Wa pa ta ka siguro unsay dagan ani nga kuan. Di man siguro too late po na kuan man ni siya magamit gihapon lagi. Nang hinaot nga di magamit. No? It's our wish nga di magamit. Pasabutan na di magamit kay wa na tay COVID cases. But despite the fact, andam gihapon ta. Kahinumduman, niadtong buwan sa Hulyo 3 pa, gisugdan pagpabarog ang medical facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan karong adlaw lang na turnover. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, samtang padayong pang nag-ubos ang kaso sa Dakbayan ug wala pay mga pasyente nga gipahimutang karon dinhi sa isolation facility, ipakural niya ang tibok dapit aron masigurong mapreserbar kini ug way madaot og mga wagtang nga mga butang. Sa pagkakaroon, 68 na lang ang active cases sa COVID-19 sa Dakbayan, kay naka-recover na ang 2,248 sa kinatibuk ang 2,433 COVID cases sa Lapu-Lapu City. Bob, gawas sa duha ka mga COVID-19 isolation facility diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, may usa-usab ka isolation facility sa Dakbayan sa Mandaue nga nahimutang diha sa may North Bus Terminal. Usa-usab sa diha sa may North Reclamation Area, may usa-usab diha sa APAS ug usa diha sa ubos sa PNP Command kining sa Correctional Institution for Women ug usa diha sa may SRP sa DPWH. Bob, daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.